Aplam na kung baba. Uy, lami yung kay kaon og kan aslom. Paano masabi? Dili namang sa drone ting mangga. Ay, sakto. Ting santol man daero, no? Ari ko sa unahan, base makapag ko diri ganindag santol. Gapahag na ko. Sus. Kisabol pa dyan kong lips. Ay, hello, ma'am. Uy, kana, ma'am. Sentol. Ma'am, papalit ako, ma'am. O, sige, ma'am. Tagpilang santol mo, ma'am. Ay, kana ang kuan, ma'am. Kini, ma'am. Tag-tres, bi ang buok ani, ma'am. Tagtres, Brato na kayo, brato. paligkura ko, ma'am, ha? Mahal lagi, ma'am. Ay, way, hangyo, ana, ma'am. Hala si ma'am, ay, di ma'am, uy, kanang, ma'am, yun ang presyo, ma'am, kanang, Tris. Mahal ra gid siya, ma'am, para santol na gagmay pud kayo na palagang kuan daot murag nanay siya daot mo nanay ud no. Wala may daot, ma'am. Bisig ikaw ka ng daot. Ayong ibalil ako. Daot lagi na tagpiso na lang na, ma'am, ben. Kung tagpiso na, ma'am, ako ang pakyawon ta na, Ay, ma'am. sus, ma'am, no? Kanang imuha ba? Hangyo lobo man imuha, ma'am, kanang respetary sa mga negosyante ba? Kanang, abi ni mo, ma'am, kanang, tagdos biya ang buok ang akong kumpra ni. Tagdos? Sus di ko mo to, kay baw ko. Kana free ra siguro na inyuha ra siguro ng kinatkat dito sa punuan or inyuha pa ng kinawat. Oh, Alam, ma'am, maana. oy, wag kang mag-judge, anak, ma'am, kay kanang, pati biya na mag-judge ka. Kanang, di biya kumukawatan. Sige na, sir. Itugot na lang nagtagpiso kay ako ng pakyawon tanan. Okay, sir. Sorry, ma'am. sorry, hata, sorry. Sige, ma'am. Sige na, ma'am. Tagpiso na lang naman. Di lagi, di makakasabot. Dos lagi akong kumpra niya. Ako ka nagipatong nagpiesyo. Kamu, no? Pertiha din, muhangyo ra gani ang mga mamalit ninyo. Magdinara pa dyan mo niya. Kung mga lata, unsa may buhatan yung mga lata, di ba? Inyo haraman ang inabay? Ay, sus, ma'am, kung mao na, ma'am, no, kung piso imong ihangyo. Sus, ako lang ni doan sa mo, ako italigid-ligid. Wala kay, mao din ang mga, kini mga laog. Ma'am, wala ba kay bawo, ma'am, ha? Na ako'y ranggo dire sa tuang barangay. Unsay ranggo ni ma'am kanang Kagawad. Kagawad ko dire. Kagawad unsa nagkagawad kinang Kagawad konsehal. Kagawad konsehal mo nang guwa. So itugod na lang na siya og barato nako. Oh, you are counselor? Yes, konsilor ko dire, ma'am. So itugod na lang na og barato nako, ma'am. Kung di ka gusto na ako ning ipakuan imong tindahan dire. Oy, Kay base ning ako aning ipakuan sa mga tanod, ako na ipademolish imong tindahan dire, pagpili. Itugod na nimo og barato, ipademolish ko na imong tindahan. sus nginaano jud mo no abi na mo'y bara kanang kuan ba kanang kanang ranggo sa kanang barangay nya mabinana na mo sus ako tige parehara tag barangay pero wadyo ko kailan nimo. Ha, mao ba kakailan ako? Pues karon makailan na jud kanako. Unsa man? Itugod nimo ning imong santol, ako ani ipaglabay. Sige. Uy, ayo pag hinana, ma'am, kay na basi isangit ka aning punuan ron sa mangga. O sige, isangit kay ato ta mag-abot ito sa barangay kay na ako'y ranggo aning barangay so itugod na lang nimong santol og barato. Uy, ayaw ko ginana adpi ka nang nakakayo ka ng ringgo sa barangay. Di ko ma-headlock. Di ka madlock? Yes. Sure ka? Uy, Kini mo santol ko ni mga kini mo santol. Ako na nimong santol. Ako na kay ada sa kinapot ang budget pili na sa preso. papreso ko papreso. Basta ako di ko magpanyo basta. Ano dyan akong price? 3 or get 3. Pagkajik lang, pagkajik ka. Uy, ikaw ba? Tanan! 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 Barangay kay gahay kay ulo.